There is a thought-provoking quotation from an anonymous author that says, "There is no enemy outside our soul. The real enemies live inside us. Pride, greed, and hatred. Avoid them if you want a peaceful life." Nga sa ato pa, ang tinuod natong kaaway wala man sa gawas, kundili anaa sa sulod sa atong kasing-kasing, sa sulod sa atong kaugalingon, ang garbo, kalaog, ug kamadinungtanon. Likayin ni sila kung gusto ka nga magmalinawon. Mga igsoon, adunay dakong kamatuoran ang maong panultihon. Kasagaran nga maghatag nato og kabalaka, kagulanan, kasakit ug kapildihan anaa sa atong sulod. Dili kaayo nang naa sa gawas. Tanawa ra gud unsa nahitabo aning mga Pariseo? Mga edukado ni sila ug tinahod sa katilingban isip mga religious leaders. Maayo ang ilang kahimtang ug gihangad sila sa kadaghanan. Pero sa dihang miabot si Jesus sa ilang kinabuhi, nabalisa sila pag-ayo. Nga naman, tungod lang sa garbo ug kasina. Dili nila madawat nga adunay anak sa usa ka ordinaryong panday nga magsangyaw ug mag-ayo ug mga masakiton. Nabalaka usab sila kay daghan namang mga tao ang magsunod-sunod kang Jesus ug mituo kaniya. Tungod sa kasina, gusto nila nga dauton si Jesus. Ang Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Mark, chapter 3, verses 1 to 6, nagsaysay, giunsa nila pagpangita ug paagi nga kapasanginlan sa Jesus. Ang mga Bible scholars nagsugyot nga kining tao nga adunay kuyos nga kamot, gipaon nila kang Jesus aron nga kun kini iyang ayuhon niadtong adlawa, atol kato nga adlaw nga ipapahulay, aduna sila'y ikasumbong bato kaniya. Mga igsoon, ang paggamit og tao aron lang dauton ang laing tao, usa ka mangilad, usa ka salawayon nga buhat. Apan gihimo kini sa mga Pariseo aron lang adunay ikapasangil kang Jesus. Ang mga tao sa pundok ni Herodes, gitawag natog Herodians, dili ikauyon sa mga Pariseo tungod kay sila nakiglambigit man sa mga puwersang Romano. Apan tungod sa ilang kasuko kang Jesus, ang mga Pariseo nakig-alayon sa mga Herodians. Gikalimta nila ang ilang prinsipyo tungod ug alang sa ilang kagustuhan nga mawala sa Jesus. Tanawa, ang garbo, kasina, pagdumot, maugi magtuklod sa tao na mahimong dautan. Si Jesus nangutana, unsa may gitugot sa balaod sa adlaw nga ipapahulay? Ang pagbuhat og maayo o ang pagbuhat og dautan? Ang pagluwas og kinabuhi o ang pagguba ba? Mga igsoon, sayon kaayo ang tubag sa maong pangutana ni Jesus. Apan, tanawa, walay gikatubag ang mga Pariseo. Matod pa sa Ebanghelyo, nahilom silang tanan. Nganuman, una, dili sila makaingon ang pagbuhat ug maayo tungod kay sila mismo nasayod nga ang ilang gibuhat dautan. Ug ikaduha, dili sila makatubag ang pagluwas ug kinabuhi tungod kay sila mismo nagplano nga muguba ug kinabuhi. It was indeed very ironic that the people who accused Jesus
of violating the Sabbath law are the ones who violate the law. Sa adlaw nga ipapahulay, adlaw kini para sa pagdaig ug pagsimba sa Dios, ang mga Pariseo nagbuhat ug dautan ug nagplano sa pagguba ug kinabuhi. Sila nga nagsaway ni Jesus nga nagsupak sa balaod maoy tinuod nga nagsupak ni ini. Mga igsuon, kining ebanghelyo magdasig nato sa paglibre sa atong kaugalingon sa mga kaaway nga naa sa sulod. Sakto ang giingon, when there is no enemy within, the enemies outside cannot hurt you. Kung gusto ta magmalinawon, librihon gyud nato ang kaugalingon sa mga sakit, sa tawhanong kasing-kasing, the illness of the human heart, garbo, kahakog, kasina, kasuko, pagdumot, ug uban pa. And we always remember this, there is no enemy outside our soul. The real enemies live inside us. Pride, greed, and hatred. We need to avoid them if we want a peaceful life.